Kapilya! Yun niya akong palalag. Nabi sa diri sa campus. So, ano man de? Yes lang sila. Ano na? That your smile. Well, I've been looking at you forever, but I never saw you before. And these your hands holding mine. Now I wonder how I could have been so blind. Saan mo si Leia? Kalian na! Ako yung gitawag? Doon lang, Aray. Ikaw makinay tuyo, hindi kay dool. No? Higaha ko na rin niya. Suplada ka sabda. May gini mong pagkaliwat sa imong hikala. Excuse me, no? Dili ko suplada. Labaw nang dili sa suplada akong amiga. Mulapan ka gyud ay sa imong amigang asyenterang mini. Wa ko sa mood minawa ng pagdaot nimo kang Leia. Excuse me. Ayaw na paglakaw ako kawan. Mahimo pa? Nagdali ko. Hoy! Sultihin ang imong amigang impostor nga dili ko siya sibugan. Wa siya katungod nga manag-iya ka nanay. Ako lang si Namil! Underneath the trees. Napriso gyud ay imong papa. Dili na pwedeng mapiyansahan. Bisita lang niya ako sa among probinsya yads kung makadawat ako sa kumpleto. Nagkita ka dyan ta! Hoy! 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 Puli! Hoy! Ang sabi ni! Hoy! Hoy! Ako yan! Hoy! Hoy! Puli! Ikaw ba puling magkakagag nga ako kuya tubang ha? Ayaw ko na sa kapatid! Hoy! Hoy! Huwag na Puli! Isumbog ka na sa din ha? Ikaw sa? Isa magkay ka eh? Iskandalusa kay ka? Pero mga pinapilipas kami siya! Siyempre ako ning amiga! Naunsa ka ba? Ikaw ba? Naglaman ka ko ning Paghilang sumbong dito! Isa ko lang gaban eh. Ha? Uy, balik ang bruha! She said life's a lot sometimes. We were Babanaga? living in between the lines. Gisakitan ka ba, Susan? Okay lang, Ramil. Muragid siya gimungaan. Kalit lang og labok. Tana sa opisina sa din. I-report na to ang gibuhat ni Pauline. Ayaw na lang, Ramil. Nakatugtad ko sa iyong debate. Naugsas ni mo si Pauline. Tingalig nagkauyab sa busi Pauline Ramil. Wa ko manguyab niya, Judy. Tana, magato na ta sa din. Sunod sa aming banay ang ilang pamilya. Si Pauline, nakato sa States. Mao tingaling liberated siya ng pagkababae. Pag-abot nila din sa Pilipinas, nagkasuod niya mayo. Ako ang kanunay niya ikuyog-kuyog na manoroy. Pag sa among kasuod ka ni Adto, gihatagan niya Malaysia. Nagtuo siya nga, doon na may relasyon. Tinuod ka hangwa? One woman man, Korea. Ugwa ko ilaing gihigugma. Gawas ng hini. One man, woman ko, Ramil. Wa ko'y laing higugma. Ikaw lang, Ramil. Saksi ni Ana si Judy! Watch the sky. Uy! Ay! Sarap na uwi! Never dreamed that you'd be mine, but
Kabo, baw. Luoy sa kabo, pirming gamiton sa maligo. Mahumag kaligo, kabo mao'y sudlas hinubo. Inig kahuman, kabo sa'y gamitos mamukbo. Mamukbo kong tanom, mubukbo sa kukon maligo. Kaswerte sa kabo, kakapoy sa kabo, pirming gamiton sa maligo. Tanong, ayay. Ay, Minggoy! Ma'am, Lukpag ko no nag bubo ang mga tanong diha. Murag, paminaw ko, nagpili na magtanong ng imong bubuan. usa naman gani kay tari akong gibubuan. Usa, pilon na ba kag bubo, ma'am? Usa! Pagtarong ha? Tinggal lagi parehas ka sa ubang mga sulugon. Ako kisisante. Kitsa pwede na ko. Ayaw, taon ma'am, kay bisag maldita kay ka ma'am, high pitch kay kag masuko naman, pero mayroon ba kay mo sweldo na mo, ma'am? Lagi ha? Kay ako ra ba, di ko mawilik sa lugoon ng musukog amo? Uy, tagsara kang kita na, ma'am, uy. Ilangay! Tarungan ang trabaho ni mo! Karong bitaw ni. Oh, nihulong mo ka! Ang uban pa mga tanong diha! Wisit ba ni mo ay? Wisit! Display. Lain yung tao, batasan, uy. Ako gay may mong amo dre, aw. Wa kay swerte, ma'am, pan auton ti ka, ma'am. Bota ay natitam kasamaan. Hay, kapuya ni mi tagkwarta. Ah. Oh, Judy. May kinakita ka. Si Leia, tuwasa din sa office ron. Di ba wa man ta madayon ganiha kay nami exam karon tuwa siya dito Ramil. Ngano man, Judy? Ay, nakaabot sa din ang hitabo nila ganiha ni Pauline. Imong tang giubanan aron maka-witness ka. Na, wa ko sugot uy. Wa gitaw ni sugot si Pauline no nga ako mo saksi. Nabalaka kay ko Ramil uy, unsa ni nahitabo nila? Unsa na kasi si Leia? Way sa si Leia, Judy. Maong ayaw ka balaka. Sige Ramil kay may klase para baka basin maliit unya ka. Sige, Judy. Oh, Pero sige. magkita taon niya kay yatod ta mo. Oh sige ako ingon si Leia ha. Sige. Sige. Yes. Yeah. Unsa minita po? Naluoy ko ni Pauline Yads. Excuse me, dili siya angay kaluy-an no? Suspendido siya usa ka semana, Yads. Tingali og di siya makakoop up. Medicine ra ba ang iyang gikuha? Dah, medicine na niya. Naluoy gyud ko ni Pauline Yads. Na, di na siya angay kaluy-an no? Bahala na siya. Mas mayra sa dungang, dagang na siya. Sige na kay, sige na, paabot na ko sa parking lot. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahit